Yung Saan? pabili pala namin ticket sa aeroplano. Ticket sa aeroplano. Pera. 20? Oo. 20? Oh. 20, tag-G's mo. Saan ito makakarating? Manila eh! Tricycle gani, dili pwede. Oy, noong sama mo, eleksyon ron, nailibre pliti ron, namin libre pliti ni bus. Sige, series na libre, why? What? Libre sakay ron, tungod sa eleksyon, lakaw na mo. Inasa na lang sa eleksyon. Paano pag di kami nakasakay? Sus, kasakay mo, ano, hindi. Magjowa na lang tayo, Chinta. Libre pliti. Ang jowa mo dito, naunsa mo dito, basta kay saktora ng pliti ha. James pliti, padong langit. Hakab yung bata. Balik na sa kong pamisitaan nila na Chinchin og ni Maricel. Kawa ba'y klaro po ning amahan na niya. Di mo hatag freedom sa mga anak. Laay kayo. Katulong na ginpamisat ka yun. Siya ro palpak niya po ne. Ilo ako palpak na po ne. Pero giingon nila, palahubong ko ng amahan anak. Kung di mo da sa buwak-buwak ni mga anak. Basi madang amahan ani. Tandoy Ram 65. Bungog maging agi ani. Kung di ko daw 65, pagpila na pagdagan, maugya pong buhato ko, dagan. Hari ko eh. Itagdaan na si Maricel no si Chinchin ron. Kuyo ba ko sa amahan na nila? Ayo. Chen, Maricel. Itagdaan. Ito ko lang amahan na ni. Ayo. Uy, uy, uy. Ay, sama na. Namasag ka. Ayo ko. Sama na, igip ta. Ayo ko. Anduay kol. Iawan ako ni mo eh. Inom ka kol. Inom mo lang. Inom ka kol. Misita ta ko na Chinchin og Maricel ba? Mamisita ka. Inom sa ta. Oh, sige, mas mayo, mas mayo. Iawan ako ni mo, kanda naman yung problema ni mo day. Ay, inom ka kol. Sige. Dari kol. Tunga pa lang kol. Tungab tira na. Pilig day ka ni inom day ni day. Sus! Mauni, ang pay ginakulong. Mabitoy, baan ko sa kasama, tos Manila eh. Tagay yung mayo. Sakto gid. Kol, inom lang kol. Kuan ba basita jud ko si mo anak. May kaglasi pag ha? Sita jud ko si mo duha ka anak makikauyon ko na nila god. Mamisita ka? Sus! Mario, set mo dua pag yun. Asang-asal na mo sugot na god. Aw! Chinchin ba or si Maricel? May problema na. Tarong man ko nga tao ko, ako'y trabaho. Trabaho ko dito sa Ilakuan, bantay ko sa baka. Tigbantay nagbaka! Hindi ay. Basta na trabaho, basta na alagan niyo. Mabaligya pag ganyan tayo Ampay sa na baka. ako sa mga laki, mga asawa, basta bahalag, basta na ani, tanduay, lipay ko ala. Bungit bikon. Parehas sa ta, hilig kong inom po. Barayata! Oh, hilig kong inom. Ganahan ko anak. Harihatag ka na ang kalidad eh. Angay giday ka day nga. Mahimong banas ng anak. Salamat kayo sa suporta ko la. Yawan ko ni mo pirmi ko gukuro ni mo guna eh. Siyempre, kaya di man sa ka inani. Magdadyo ka ginani kung mamisita ka sa akong anak. Maulagin. Sakto yung giingon gid nila gyud nga hilig ko no kag inom ba. Di dito masilbing buwak-buwak day dadaan ako day sa imong anak. Kung sa may bulan ang buwak nga, di na may kalipay na ko. Kanimang tanduay. Mao gyud importante. Bring pa ba, bring pa. Sakto gid day. Magdadyo kag paras papa. Mao gid sakto gid eh. Ana. Asa man sila si Chinchin ron og si Maricel ron? Karon pa ako gipagikan. Gipapas ako sinas nila kay pabuntis niya to nimo putot ka ba ka? Usa, di ko gusto kaliwat ang anak na ko nimo. Nana sila sa Manila? Tanas mo nila eh. Di na sila mabalik dire. Di na, karon pa kito nigikan na. Tigaan ko to pamiliti. Ay, ayaw sa kul uli lang ko kul. Wala man. Wala mo kay mong anak dire. Uy, ganiya pa na ako gipagikan. Nga di na sila mabalik. Di na to silang balik kay mamahadlo ko sa buya. Baka buntis niya to. Ayun lang kul. Uli lang ko kul. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw.